kamera. Main taning bata agi segundahan ni ano. Sarapod. Baragod ni. Gaginot. Noy ni Siya dapat na ikaw. Siyan, wala na lang ni Uli. Wala, camping man lang. Ganito naman ako man. Enjoy na. Kapoy. Pagdira siya sa iyang live. Ay, gabi ko doon mo ang kuha sa unang. Ayo Ay, di ay. ang butahan na siya pag-college siya anak niya. Ay, Layo na kay MVC. SPAC. Ay ano ba? Ispa ba na? Ano ba? Malit manamay dagang lubi oh. Kaya kagi mang bikas ko. Inaya lang abre nga di tam kay dito. Dol right. Paano pagkuhan? dili ka man siyang style. Hi. Dili na balik balik. Anak mo siguro atubang ano. Dili ay. Tanaw mo gani yung ngalan na diri sa luyo. Kamu gila. May picture ko yang Oy nindo pirang hagdanan. kanang nagsaka nag-video. Abi di. Entrance. Nanang mga ko ano taga Bukay din eh. Nilin, 20 ra bayad na nato tanan. Sa bagay tanan. Per head. Per head. Perhead og kanang gamay ulo, ma'am, gamay bayan. Namagon may kauban gamay ulo. Kamang si Miguel. Let's Miguel. Hi Miguel. Atong video si Miguel. Picture me. Hi Miguel. Gagon ano oy. Oy, picture me ana ni Miguel kay kung apo si Miguel. Picture ko. Haid lang We are here in Dorano Street. Alam mo ko siya mulo, di siya ganahan. Taga Igpiso. Si picture sa anti ang aning pare niya. Baka samad ra ba na iya. Ay oo, ano. Sige na kay. Hapit na mo gabi eh. Ma-eclipse ra baron. Uy, bot man to. Alam di siya gusto ka ng Nice to meet you. Hi again, another. Hi. Wala, abi na ako ni. Grabe si Kiha ning ko anay artista. Ay, dili man ni picture. Aduhanin. Nagihulak ko. Ang tuhod. Ha? Ay. Ning sakit mo tuon mang. Di bang sige na. Dili agi oh. Ay na di. Hala magkaon na po di oh. Basig magguba. Sa. May picture sa kami. Hala, makuyawan mo kung ano yung murag magguba. Hala, ngalain magtingog. Nindot mo anay kay Ay, hala, magtingog. Ay, picture Badung mo po to sa abos, te. Siya. Wala anti ay dili man. dili man maguba og naguba ni gahapon pa. Ay, di ko ani ganahan. Mura pa kong magguba. Ay, ana na lang, oy, kay di ko anang magguba. Katulo na. Dili tao. Wala na rin na pod. Gabihan na tani ay. Oh, dai lingkod-lingkuran ang siya. Asa man? Kaya para di na tambalik Na. Wa ka naluwayan na yung mga kauban oh, nagisod nagsaka. Di man. Dili man kayo halata og Di man. musubida ka nga kada kuan na picture. Ayo kaninindot. Wow, wow, wow. Wow, Jud. Ani nota Jud diri, oy. Te, sige. Oh, ayan. Solo ko. Kasi suluhin na siya. Pagkaon sa ta, pagkaon pagkataon sa. Ito sa hagdanan. Picture. Picture sa hagdanan. Di picture sa hagdanan. Dali, dali, dali tayo. Asa may naghimo ani Jing? Ako. Dili tayo, dili. Hagdan sa hagdan. Okay na mga kuha tanan hagdan. Maayo na siya tubig. Dagat na. Di kani oh. Lagi kalutan nila ni ay.
Sakay butang ni. Tara, kana, tara, maklaro biyan tulay oh, padung tanggob. Tara, oh, tulay ba tulay? Oo, tama. Hapit na mahuman. Basig, bang, basig mahagbong ka man ha? Bang. Basig mahagbong ka ba? Padung yun sa ubos. Pag-aaning dyan. Magaan, nangaunta, mangaunta. Dami po naman. Dami po na mong ikaon. Sabi ata para ihi biya ni. Para eh. Di na siya makaon. Para paihi ni oy. Mang snack sa tanin niyo bi kay maragi ka poy may hike layo na jud kaayo mong gilakwan. Pero ini kagabi. Hi guys. We are here in Doranos. Solan. Durano Spring Resort. Durano Spring Camping, Resort. camping. Durano Camping Resort. Resort. Balik ka. Durano Camping Resort. We are here in Durano Camping Resort in Dapinig near in Kapatagan. Kapatagan, Lanao del Norte. Visit po mo diri. Kung manamoy time. Hi! Join us! Hi guys. Kumusta? Kung gusto mong magpawala ang stress ninyo, mga anxiety, okay. Ano lang mo dire yun, nindot kayo. Masante naman. Sa ibaba sa pikas, kumulit ka bukid, very sa exciting dagat. adventure. Ano? Passing by the zigzag road. And no people really. No people really. And all green to your eyes. You will be refreshed like that. That's like come to Durano View Campsite. Yan na. Yun. Hello guys. Kumusta? Kaya lang tayo, parang pawalan sa mga problema sa buhay. Okay. Ikaw, Kinot. Mag-vlog. Nga hello, Kinaturis Mountain Province. Nga. Hi guys, we are in the mountain province from Anholo. Nice to be here in Durano View Resort. Sorry, gumay nga na ng eskwelahan na ni. O kanin ko na, Durano Spring Resort. Camping resort. Oh, camping. Durano Camping Resort. Okay, it's nice to be here again. Again ba? Again? I-record po na eh. I-record. I-delete po na imo dayon. Gali diri. Picture. dito mahog mo. Madagang kang sulo ni, indit na nin. Delete. Ikaw, camping area. Oh. Kung gusto ka mag-camping, dyan na. Gamay ka na dati. Kanang dugay-dugay na. Kayo. Mga naong mo. Kayo beautiful. Ang mga naong ay. Pila ka bok na butis mo anjing? Ay, gigapoy ang hike. Jeng, pila ka bok na butis mo anjing? Ipaubos pa gamay yung kamot. Pataas gamay lang. Tanaw na dito kay ako kang viewman. Ano naman? Sarang tulay, nawala na. Nang makita. Bro, nabali ako sa yan. Namang nagalit sayaw. Tapos sa likod. Hi guys!
duyan-duyan sa ta. Pa-relax-relax. Kinahuman ng evaluation. Oh! Thank you sa cameraman. Thank you sa photographer. And guys. Ante nga ba? Natitinood. Sige din, mag-reels din. Ha? Muli na ta. Hello, welcome to Doranos Mountain Resort. Nagayo na sa bayan na Galibog ko manggo. View and Mountain Resort. Yan mo na Ano view parang pagtag and nato, Mountain Resort. kabalutan mo. Dito siyang address, Lapinig. Kapatagan. Dito siyang Kapatagan. Kapatagan, Lanao del Norte. We are here in Kapatagan, Lanao del Norte. Lanao del Norte. Dorano Spring Resort. Kung nagplanog yung gano, di na ba? Kung nagplanog yung gano, pwede di ay magsumba. Kung isda. Kape mo gana god.